Ang maalamong tigulang. Niadtong unang panahon adunay usa ka tigulang nga nananom og mga mangga kilid sa koral sa iyang panimalay. Sa dihang nakalabay ang prinsipe ug miduol siya ug miingon, "Mahal nga prinsipe, tuguti ako nga hatagan ko ikaw og gasa niining mga mangga nga bunga sa among nataran." Kitan-aw siya sa prinsipe ug miingon, "Uy, lo, salamat kaayo lo. Kalamian niini." Matud pa sa prinsipe, "Alo, pwede ba kong mangutana? Pila naman ang imong panuigon lo?" Pangutana sa prinsipe. Mitan-aw kaniya ang tigulang ug miingon, "Mahal nga prinsipe, 80 anyos na ang akong panuigon." Matud pa sa tigulang, "Alo, ganina manggod, pag-abot nako nakit-an ko ikaw nga nananom og mga mangga kilid sa koral sa imong panimalay. Natingala ko nganong kinahanglan ikaw pagyud ang motrabaho para ana lo nga sa akong tan-aw murag dili naman gyud nimo mapuslan ang mga bunga adtong imong gipangtanom." Mitan-aw lang kaniya ang tigulang ug mitubag, "Mahal nga prinsipe, kanang bunga sa mangga nga imo lang bag-ong natilawan, mao kana ang mga mangga nga gitanom sa akong lolo para sa akong amahan o para sa ako. Busa ako karon nananom og mga mangga para sa akong anak o para sa iyang mga anak o sa ilang mga anak." Matud pa sa tigulang. Mipahiyong ang prinsipe og miingon, "Salamat lo, nasabtan gid nako maayo ang imong gibuhat ug tungod sa kalipay iyang gihatagan og singsing nga adunay bato sa rubi." Ang tigulang isip pasalamat sa naangkon niyang kaalam adtong adlawa. Sukad ni adto, walay laing gihuna-una ang prinsipe kundi ang kaayuhan sa iyang katawhan, ilabi na sa iyang mga sumusunod. Munang sa paglabay sa mga panahon, nahimo siyang ilado o gimahal nga prinsipe sa iyang panahon.